diri at sa langit. Gusto siya nga makadayon ang iyong buhat sa pagpangluwas sa katawahan. O mao kini ang hinungdan ng ato Ginoo, nagtukod siya o usa ka kapunungan, usa ka organisasyon na mao'y mupatidayon o mupahigayon sa iyang mga buhat sa pagpangluwas. O na nga, ato din yung ipahimukatan pag-ayo nga sa ato mga tigpaminaw nga usa ra gayon ang gitukod sa itong Ginoo nga simbahan. Kakinay, bisimbahan, o sanda iglesia, katolika, apostolika, romana. Lawang pagkuntahan na karon.